Amo ni ang gitaguran. Ito tas tagod sa repolyo. Natunga na. Ha? Uy. Tunga. Pum ka. Tunga pa may nahurot. La. Nga, may kasanga ba rin wala katangin. Dahil ko babaw. Ah, hagkan pa kayo. Repolyo oh. Tunga. So, tunga to sa lata. Magkani hurot dun eh diri. Ano pa may kalam na do? Ana pa dito. Adi pero kani na ni tan-aw nimo diri hurot ni diri. Ay, pilaher. Jutay na sobra. Apil ba na? Kana na ahuto ka na na. Ang iko na. Aw na iko na. Kanira diri no. Wala kang buwan. Wala kang buwan ito. Ah, oo, sakto dai. Ah, sakto rag siguro ni. Ako may kalam na dito sa kasanga babaw. So, ahurot ni. Sobra ni jutay. Sobrang jutay aw. Sige, tanom iko diri. Muti mo lang na diho. Ah, sa unahan ba po? Ano eh? Okay, muti na niya. Oo. Kani pila ni kadlaw ron? Kuha na. 20 20 kapin. kapin na ni. 20 kapin kaadlaw. So dako na kay leaves oh, mga 5 inch na. Ang manigod. Ipakugol man niya ako. Dako na. Para Gibumbahan ako ng amore arong ulay. Di malata siya ba? 20 days na. Pero dapat ang kuha na ni di ba 18? 18 kadlaw so kape na ni siya. Judith na. Oto na nato ni sa kuan. Transplant ready. 15 daghan. Wala. Daghan ning uskalata sa. Pwede pong dako ang gasto. Ah, kini no. Hurot ni kato hurot to dito og usa ka Sako. sako. Sobra. Sobra giriwa. Sobra tong usa ka sako dito nya kani. Kani tan-aw po ni mga upat ka sako. O tulo, tulo, tulo siguro. Murot gini. Estimate sa sako ani. Magkomento man ni God. Kung makarot ni tunga. O makarot ni usag tunga. Sunod Tulo. tulo naman po. So magkadaghan. Then, steady na ng tulo. Hantod na sa buwan. Ah, Apat abono. Ubay-ubay pag gid ay. Kani transplant tag-usa gyud nya ihutang sutok. Tag-sige ko. Pero unsaon nyo pag-alsa, butang sa bukag. Sulod buka. Sakto po day. Kar sa kataguran na norot mo. Mura lagi oh. Wa na lagi kay nikatay sa diri no? Ang bago ni gawanan ni God. Aw, sakto gid ay. Putlan, putlan na naman ito. Bilis mo, ubos. Ang yapon di makaayo mo bunga na mo. Ubos Dire. ang babaw ra no. Kani mo ni yung mga tanggalon. Saging, may saging range. So kani mo ibalhin og saging, kani og tanom, kanay inana, kanang sasa. Ah, Tinagod ni similya ha. Lagi tinagod sa kuan. Ah, kan yung taga. Anong tubig ba? Tubig. Natag niya. Tagod mo yung Unsa na siya kuan? Bangan. bangon. So, Tagod ni gugmay lagi. Oh. Kahon ko niya murag dagko ani. oy, sudra sa kuan oh. Kuan sa lipating Oh, plus oh, plastic niya. Nya kana kusog na kay ni tubo. Ako ano. Kana pwede na ibalhin sa inana gagmay kung ganahan juga. Hindi mo nagkatag na. Amo lagi. Kaya usa na sad kapunuan, kalat-kalat asos. Mga kwarta gid ay kas bukid sa. Mahala ani una ni ron, kilo-kilo. Oh, Bigita. si tinta. Aw si 60, 50 ana. 60 50. Nilong ni ron. May ganin hawan-hawan ang ilaw. Hindi kaya lagi ito ka. Lagi kapiki kagatanaw ko ani. Tinubo ang hinay kitang panaw. Oh. Gatanaw bitaw ko atong ga, kuan mo sus ko. Ah, sa Di mada tinagsa mong ginibira ko. Ah, dili dinaghan ba. ah, undi ngalalag. Nahawa no. Green na kayo ang kuano, bag-o niyang tanom. Oh, Okay, muna sayotihan update. More than a year. Rainy season. Putlan siya kay kanang dili pasakao na. Nani siya mo kuan mo bunga ingon ay ni siya oh. Laki, Ah, laki. laki na siya. Unsa ilhanan? Oh, daghang isang nga. Mukatag na dito pasako na dito babaw. Di ang bunga. Amo na di mo bunga. Mo ang sa kuan laki na na. Dakuan na din niyang punuan sa? Ko kay nag-unod dito sa lalom. So mag-ilis ta, bungkalon po na. Lata ra na siya og kuan. Sagdan. Sagdan na. Daghan na akong